New Year's resolution nako kay buhaton nako tanan para sa akong pamilya na dili mi mabungkag. Good health, good health. Taga may lawas, biyahe lang yapon. Dili may ma-peace out mo na yung New Year's resolution. Continue lang biyahe yapon. May laglawas. May lawas o mukusog kung tapasayro na mo diri. Ang New Year resolution ako kay manginawat mi nga dili madayon among peace out. Continue lang among biyahe perminti na unahan nilang. Sa among pagpaninda, malipayon kami, bisan gihinayang among pamalit sa mga tao, okay ra gyapon mi. Malipayon gyapon. Unta nga ato ang paliliton maubos na unta. Dili na kay sa pare sa una nga brato karon mahal na kayo. Ato lang magkayusa lang ta sa ato ang kuan karon sa ato ang bansa nga magbaba ng mga presyo sa atong palitonon kay dili lalim ang kalisod jud karon. Mas atimanon na ang lawas kay para iwas sakit. No, takabalon sa imong hitabo. Og siguro exercise, nga na gyud. Pagkaon, exercise o more time sa pamilya siguro.